Ira, ginaingon, sa manang paglimbong sa kapikas, apan ang tentasyon dili kapungan, mo kining nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Kumusta ka na, Harvey, ha? Dili okay, Warden. Oh, nganong di man okay? Ay, pulos uwi ayaw mga tao nga niya sood sa prisuhan ay. Ay, naman sa mga pag-adjust na nila, eh, bago pa ka rin, eh. Mga tulo pa magkakabuan, sukad ka na sood din, di ba? Warden, tabangi ko sa akong kaso, bi. Arong makagawas din ko din eh. Ang sura na, Harvey. Kapatay mo ka. Self-defense nung gutong ako, Warden. Kinsa may di manalipod, ay nga. Gipuspusan ko kog tubo sa man sa babae nga akong gipamisitahan. Ya, nailog na ako ang tubo, ug ako siyang gibawsan sa pagpuspos sa iyang o. Huwag maoy na kaingon nga iyang imo siyang napatay, di ba? Oo. Oh, uy, Alarma man. Warden! Oh. Doon na nakapuga ka mga pinirito ko Usa? Uy, pila sila kabok! Mga 5! Usa! Tawag yung mga presidente sa kapulisan na mahibaw sila o makahimo silang checkpoint! higayon ko na ni. Nagkagubot sila. Mupugas ako. Late na git ko daw. Ganong traffic man kayo ron? Tay, ganong traffic man? Ambot nga ni. Doon na siguro yung nagbangga. Hasta kulit na. Spasag padagan Kalibangon? Uy, ito doon na may daghang mga pulis. Nga man eh. May mga policeman? Uy, unong ta kay doon na checkpoint. Ko ani, uy. Animal. Madakpan ka ko ini. Aray, Park. Sikip man ka na kumaayo. Smog dito. Part, sorry ha. Oh. Park. Sorry. Unsay? Kutsilyo ning niya sa makilid. Unsay? Cooperate lang, Part ha. Unsaon nga apiki naman. Unsay? Ako gipangita sa mga pulis, Part. Unsay? Ay, lagiyok lagi. Tusok ko ng kutsilyo na nimo. Ay, palata, Part ha. Taliyok lang. Please lang. Ha? Maraw ta si Jim. Ha? Di ko. Park, ayaw. Tungal kita ka na eh. Ipatuo na to nga magti-ayon ta. Aron di ko madakpan. Dali na din, Part. Hinay lang. Sweet ta, ha? Kana. Excuse me. Kana. Lord, di pa ko gustong mamatay. Uy, hingin yung plate, oy! Uy! Mga buang ay! Ay, kutasa, uy. Salamat sa iyong pagpirit na ko, Part ha. Lawas naman ka. Kay, wa man ka masakpis mga pulis. Ulit na Part. ko. Daily pa. Unsa? Kung mapauli ka, imo niya ko i-report sa mga pulis. Di lagi, Part. Di ko Promise. musalig ni mo. Maong ani lang tang duha, ining dapit ha. Unsa? Unsa nag-urasa, Pedro? Alas 11 na sa gabi. Pastilan, wapalagis Ira. Ambutoy. Ay, mo gini nakalisod ining watay cellphone. Saan man po na nato nga, dili mo ta magkamaong mo gamit na ng cellphone. Pedro, lain nang ginida kay kikulpaan kog maayo. Inom na tubig, uy. Atakiyon kasi bakulang niya. Doon na ba kay di princess kasing-kasing? Paita ba ini, uy? Papaulian ako sa amo, Part.
Kung mamugos gani ka, patyon lagi ka ba? Oh, Ako pa ni mo, no? Maghilom na lang ka diha. Pero hindi mo hunong imong edad ba? Nakasabot ka, Bart? buang ay natulog na. Saan man ako ni pag-ikyas? Ni aman may ining mingaw nga dapit. Nihagok ng kanahan. Sa ato pa, nindot ang iyang pagkatug. Nakinahinay ko, mo ikyas ko. Oh. Ang kutsilyo, naagihapon siya kamot. Kaini. Panangit mo ikyas ko unya masakpan niya. Kuya sa dungkapon ko. Piniriso ra bagid ni. Basig nakapatay ni siya kadaghan og dili mahadlok nga mopatay. Sumikang buhaton ini eh. Saman. Naluoy ko niyong Bart. Pero, nagkinahanap ako niyo. Sorry kay ka. Dili ko daw itong pagkatao pero napiki lang ko. Na, ligda na siya. Kada, wala ibuhat ang Bart. At magkatuog sa ka. Di ara ang picture sa among anak, sir. Oh. Gwapo mo din eh. Liwat na ko, sir. Liwat na ako eh. Liwat ninyo doha. Lalo sa noon mo. Ay, Basig, maulir ni siya. Basig, gidaan siyang uyab o gitapan. uyab ang among anak, sir. Naiuya boy. Wa! Naalaki, babae sa maniya. Uy, tumuloy din yung anak. Oo, sir. sir. Gigutom na ka? Kaayo. Klaro mo kayo, luspad naman ka. Ngita tag pagkaon ha. Pero, ay pag kitag laing liyo ka. Kaya di ko managana sa pagpatay ni mo. Lagi. Busog? Busog ay. Busog kay kus daghang tubig. Usa ra ka pan, ako matagbaw eh. Saon? Pila ra may mong kwarta. Gwapo ka. Ano gun nga napreso ka? Kuha pasag ka. Anugon kung di ka makatilaw og langit. Sa? Buang ka kaniya. Parehas ng laki oy. Sa bali ay. May, ipakita kung doon na ba kay tumoy sama sa kong tumoy. Awa lang nailabot part. Muna diha. Kisay mo nga. Ila-ila din ay. Ayra, ikaw? Harvey, surrender na lang gusto mga pulis. Ano kundi ka? Tabangan ka kaghangyo sa imong amigong warden. Ay. Oh, sige. Musurrender ko. Pero, may condition ko. Sige, sugot ko. Unsam na ha? Mag-sex ta. Unsa? Magbuang man ka ka? Buang din ha. O pa rin kakasuwa yung sex day? Wa pa no? Oh, lami kayo na kay ako pag una maka-virgin mo. Hanggaw ni mo no? Ay binuang nga part. Seryoso ko eh. Nasa man? Pagpili, Ira. Kining kutsilyo nga mo'y mutapos ni mo o kining ako nga masumpayan ang imong kinabuhi? Oh. na lang imo part kay Oh. di pa ko gusto mamatay. Sure ka? Sure lagi. Basta sure pud ka ha. Nga mo surrender ka. O lagi, promise na ako. Surrender ko. Ha? Basta, anata? Oh. Tapos ko Lagi uy. Ay, kalangin ni mo kaksabi. Kainit na ko ni mo. Pwede Mayroon ba kong mupalami?
lamian ka. Sure, oy. Sigtabi. Kaya, kan pag-hindi ko, tanawa, ikaw na ka, ha? Niya ba? Niya ba? Ayan ko po ba? Bubok man dayon. Sino ka yan? Ikaw sa kaya. Uy. Nay, lang. Ay. Niya, what's Ikaw, sige. Oh, tadi, upo mo sa puti. Kanina pinagkawas eh. Kini mo panti eh. Upo sa ako eh. Ayaw. Kini sa imong sports bra. Labi, ano mo tumbuya ka eh. Na. Labi, ano mo buko. Pakuan ako, ay. Kung makatilaw ka rin ako, mapangita ka ako. Hindi ka makakuha ka. Ipasuot ko na eh. Ready na ka, Kyla. Ready na. Ready na, ready ka. Makalis. Ay, sibo. Ready lang. Uy. Sorry. Hindi lang ako. Regina pa rin naman. Harvey. Ako nilubot mo. Harvey. Ay, oh. Daghang salamat ni mo, Ira, ha? Uy, sa payan, Warden. Wardin, kung magminyo namin doon ni Ira ba? Ikaw ninong na mo sa mong kasala? May problema na, Harvey. May saan sa nako, nga, di na ka magunaon nagpuga din is Blanguan. Sure kayo, Wardin? Ako'y bahala niya, Warden. Kay Basig, mamabdos ko. Uy, matawag nga amahan ng akong anak. Uy, nanabi mo kang Wardin. Ano? Kau ba ay naka-virgin ako? Mabdos niya ako sa itong gibuhat. Muli ko sa mo, muli ko sa mo, ha? Pagkatawag kasi niya. Ikaw ano ka kung sabat? Ako na eh. Ako lagi. Pag binuotan din niya. Love you. I love you too, Ira. Lipsulit na tulog, eh. Kada adlaw ko muduaw kang Harvey sa prisuhan. Isa, dili pa tingdalaw. Kunsaon, naigugma mo ko sa kapiniriso. O, na-virginan ko piniriso. Mga katulong kasama ang kaagi ni Ira. Diniling tulumanon. What's the style? Na virginan o piniriso style. Kini mo sa gilaron gisuwat ni Cecil dan Jesus Cabrera. Dalit sa RMN Drama.